Paspasi, dunyog! Para makakuha tag taglubo. Nak, kakita na kog taklobo. Gamay ka nang imuha. Kaning ako ah. Anak kadakon. Posible walay kinhason diri ano? Sa dagat man gani na kinhason. Paspasan akong bugal aron daghan kog makuha karon. Partida dako kay kog sudlanan. Syarog dini mapuno karon, di jud ko mouli og dini mapuno. Nak, daghang kinason. Wala pa ko'y kuha pero kabalo ko nga naa. Naa magikinason sa dagat, diri pa nga sapa. Tama pud, nak. Kay nagdala na kong pala para daghan tag kuha ron. Nya nagdala po kog sudlanan. Ina pa, maayo kay nagdala kag pala, dali na para makakuha na ta. Sige, kay ibaligya natin nagkahuman. Rico, kay murag daghang kinason dire. Pa, mali man na imong gibuhat. Wala man ta nagbangak og CR nang inhas man ta. Pataka naman kanak, uy! Nag-research ko ganina sa Google. Tagaliog no taman makuha nimong kinason. Bahala ka pa oy. Paningkamot na gimuha ha. Muhilak ra ba ka gamay kag kuha? Pataka naman ning amahan na oy, di ka mao manginhas. Posible, guay kinason eh. Maabot ang tagaliog ron. Wa pa sure. Taklubo pa ako makuha. Taklobo lang gihapon. Tan-aw na turon og kisid daghang kuha. Hala, kinason. Tulo ka buok. Pa, Unsa man? tan-awa gun sa ni oh. Giingnan bitaw tika nga naara sa mabaw ang kinason. Yati. Nakakuha na siya bay. Tulo pa jud ka buok. Ingana man ang gitugahan pa, di na kinanglan mangitag maayo. Tanawa ra gud ako oh. Mabaw ra kaayo. Tapos imuha, tagaliog na nya wala gyud pang kikuha. Pa, tulo na. Paningkamot. Kagagmay ana imuha. Tan-awa lag makakuha ko ron. Kanang imuha. Anak ka na sa kong makuha ron. Katong taklubo akong kuhaon. Aw, nang nato ron. Kuha ko rin dako ron. Mulawan jud ka. Anak lang gihapon. Hala, pa. O, lima na kabuok, ikaw wala ka jud. Ha, daghan na kaya kuha pa. Yati. Hawda niya uy. Yung sa kana niya no? May pasiya. Kuha nagdaghan. Ako ani? Bisag isa ka buok, wala pa gid in town. Nak, kakita na kog taklobo. Gamay ka nang imuha. Kaning ako ah. Anak kadakon. Sa wakas, nakakuha ra gid in taon ko. Waon na nako. Kay ipakita na kong Charmina. Yuta man day ni. Pa, di ta magrabag balay kay magtigom kag yuta. Kaingon naman akong taklobo. Yati yuta man di ay. Ako pa nakakuha na pud ko. Yati, boy nasa ni mo oy. Hapit na mapuno iya ha. Ako ah. Balas pa ginintay sulod. Malasan ako oy. Yati, maulawan ko ani. Di ba ang kinason? Sa tubig man na siya magpundo? Karon, kabalo na ko. Asa naman putos papa, paingon po sa tubig. Pa, paningkamot. Paspasi, dunyog! Para makakuha tag taglubo. Pa, nanginhas man ta pa, wala ta naman na. Perte naman ang lawman ni hapa oy tagaliog naman na. Ayaw pagbuot! Kag-search na nako ni sa YouTube! Kadiri makuha ang mga dagko! Tanawa lang ko ron! Content na tayo mo nakita pa oy. Mutuo pud ka. Content lang gihapon! Watch and learn, ha? Kuha ko ron! Tanawa lang ko nak! Makakuha na kong kinasun ron! Uy, tara! Murag kakuha na dyan ko! Ha? Dako kayo! Time pa! Dako wag sila ni niya, uy! Murag, dako-dako gini ba? Murag isa ka balay yun ni! Ako nang aswato nak! Paminaw na ko, murag mudaog ra nako! Ha? Oh! Bugata, uy! Ah! Kagamay! Anak ra na sa kuha oy. Tan-awa akong kuha pa. Anak gini ay.